Mga timailan na ikaw nagkatiguang. Dili na nimo makita ang imong edad sa kalendaryo. Nagpamatuod sa imong pagkabeterano, mugama og mga rason. Dili na mailad ug maunay mangilad. Kung maglain ang panahon ug mag-uwan, abtik na makapanalipod sa imong hubon nga dili mabasa sa ulan ug makalikay mahansuyan. Dali na matuboan og sumpong ug dili na pud kiligon. Mas daghan ang higayon na saputon. Init ang ulo na ma-high blood, maoy hinungdan sa kaluspad ug mag-violet ang hulagway. Kugihan nga magreseta og tambal sa kaugalingong ginapamati. Makaila sa nagkalain-laing haplas ug mga dahong panghampol para sa nagpamating kalawasan. Maayo motuob kung ulong nagsakit na naglabad mahitungod sa kawalay kwarta. Kabuhion na nga moinom og gatas, pero dili katingad-an, kusog gihapon nga mototoy. Hilabi na sa mga ilimnong makahubog, nagalikay sa mga tam-is, nagapatuyang og parat nga walay hugas, sama sa gilangaw nga buwad sa palengke. Daghan pod ang higayon nga dili ka makaligo. Maagwanta sa ilong nga dili makaya sa mata, sa kahalang kaayo nga imong utot ug mga pako nga nangalisbo hangtod sa pikas barangay. Angkol, auntie, manong, manang, tay, nay, mga pulong na makapasakit sa imong mga tuhod ug hawak, pero nganong kuya, ate, tito, tita, mami, lola, daddy, lolo ang ipasampit, pamina nimo batan-on pa ka? Pasabta kuno ko be. Natural na makasinatig padulong makunot ang panit. Ingon na murag mobulag sa kaunuran. Kahulugon na aybag, nagbitay nga aping, gadakong tiyan, kurog na mga kamot ug ngipon nga dili kadulot og bahaw, nagpasabot kitang tanan padulong sa kadugta ug pahimuslan sa mga ulod sa kayutaan. Pusang iring putik tiil yelog kuko, dawat-dawat na lang taan eh. Pa-like na lang sa akong page mga peeps if allows ba. I-share para suporta ninyo diha na side. Thank you. Salamat. Thank you! Shout out! Shout out kay Police Officer LB Barcoma sa mga gifts para ngadto sa akong uyab. Og syempre sa supportive sharer nga peps. Thank you!